Kumka mo karong nagplano sa barangay mo kandidato kay gusto nga mo serbisyo mo tabang sa mga tao. Konsihal nga nagatuong giganahan ang mga tao nagplano kinik mo dagan pagka barangay kapitan. Kung wala ka mo'y nahimo nga serbisyo sa mga tao, pagpuyo na lang sa inyo kay dilik nami matunto. Ayaw na o pagpabaga kay wala mang ginakita, panahong ikay galingkod nagsultira kong tinuod. Hisgutan ng pagsirbisyo at na siguro'y mugasto kay gamay raman ang sweldo kung wala kay laing plano. Kung inyo palang gito man ang gisa at ninyos katauhan o dili kay pasaligan o inyong isingisihan. Kung wala kamoy nahimo nga serbisyo sa mga tao, pagpuyo na lang sa inyo kay dili nami matunto. Ayaw na o pagpabaga kay wala mang ginakita, panahong ikaw galingkod nagsultira kos tinuod. Kung wala ka mo'y nahimo nga serbisyo sa mga tao, pagpuyo na lang sa inyo kay dili nami matunto. Ayaw na o pagpabaga kay wala mang ginakita, panahong ikay galingkod nagsultira kos tinuod. Kamusang mga butan, titarungan ninyo o pagpili kay dali rabang malintan kung sa 20 ikaw at agad.